Hello, mayong gabi inaasab. Happy Sunday sa tanano. Hopefully nga naamo sa maayo nga conditions, maayo mo nga panlawas din ha no. Although natay mga masinati karon nga mga katalagman, pero pasalamatan nato ang Ginoo kay iya gitang gibuhi ani mga adlaw aning orasa, ipanalangin tag another days sa atong kinabuhi, another counting sa atong kinabuhi, di ba? So karon kay Domingo man, nakasimba na ba ang tanan? Imo na bang nahalad ang imong kinabuhi? Imo na bang gihatag sa Ginoo ang imuhang mga kusog? Oh, imuha na ba na appreciate ang kaayo sa Ginoo na pasalamatan ba nimo? Kay dili baya ta moingon nga nagpasalamat ra ta kay maayo ta sa panglawas, kundi pasalamatan nato ang Ginoo sa tanan nga panahon. Kay kung wala pa ikaw kasimba karon, wala pa kakaila sa tinuod nga Ginoo, karon na ang adlaw o karon na ang panahon nga ato jon nga simbahon ang Ginoo. Dili lang ta maghulat nga tagaan pataglinog, di ta maghulat nga panaugan pa ta sa Ginoo dire og kalayo para ta mosimba niya. Ang uban nga mga panghitabo makita na nato ni o sana kini ka sign na gyud ni nga ang Ginoo mobalik gyud siya, kay walay saad, walay nakabutang diha sa Biblia nga dili niya matuman. Ang tanan nga na sa Biblia, it's possible nga mahitabo na. Unang sa tanan ang nga encourage sa pud nako nga mobalik kita sa Ginoo, di na ta maghulat og punishment. Imo pa ba di ang hulaton nga silutan pa kas Ginoo, mahimo pa kang pungkol, o baka imo pa ba di ang hulaton nga kayungan na unya ka usa ka sulod og simbahan? O di ba? So karon akong gika-encourage nga mubalik kita sa Ginoo, mupaduol na tas Ginoo kay sama sa ato ang usa ka igsoon. Makaingon tang usa ka igsoon kay we are the children of God. We are the one nation, one children of God nga naman kay parihatang hinimo sa Ginoo. Tan-awa ning atong usa ka igsoon we are the kuan gyud ta, makaingon gyud ta nga bless na kaayo na nimo kay kumpleto ka. Kumpleto ko. Kitang tanan kumpleto. Pero kanito usa ka igsoon, usa siya ka pungkol. Imagine na half body lang siya.